Saan mo mga anatan nga. Di man mapuslan des balay. Paglungag di na mo kalungag. Tay, kauteng, sige ra po kag cellphone dra. Dapat din na ka masugo, kay sige kag cellphone. Saan mo mga kuya? Tuwalto silingan, gamarites. Apasa to dito, kapulya. Nga, di na masugo des balay. Mira. Da, gahit ka na sugoon kay naka cellphone. Dadawag na. Pagdali. Oh. Kita na maglungag anay kay wa na halos na way tao des balay. Nga bataan di masugo. Sige raglaag. Papa, sa'yo pa kayo, si Panugo eh. Silipon pa kayo ta. Ay wala man kani adto gapon pre. Nga pangita tika. Kalay ko gapon pre. Kalay maro pinay mong gini istorya pre nga kalay nya. Pangitaon tika di ka magpakita sa kuha. Kato yung gapon dito. Kanto nga nay ni Asa? silingan ako gapon. Asa mo din gapon dai? Niya to silingan kay ban ba graduate ba ay anak Bilang niya. ni Papa, nagsugo ka. Kuan. Andong ga marites magani medre ganun pa Sayo ba. pagani kayo nudo na. Bahala Ito, ka di pre. oy. Sige ito sa papa nga unya na. Musunod ko ron. Bitaw pre kay natoy gapon ga kuanto yang kuan batong silingan ako ga kuanto sa padakop manok niya. Patabangon ta kag dakop niya. Wala man kani adto. Sa amal pre kay nagkalay man ko. Graduating to yan anak, gwapa pagid kayo. Ni kisa ba si? Itong anak ko sa silingan nato god nga itong gwapa kayo. Ay kato. Tay di minta ta malugi ato pre ni adto ra ka. Sige pre mo basta ko kay gisugon papa. Say pagani kayo Ano, pre? Nanugo las papa. Nanugo nga. Balik Wala ka pagani tanaman. Sige marites pre. Bantay ba na pre? Sige balik ito. Tay pre ha. Okay, magpaabot ra ko dre pre. So si papa. Klaro na po kayo niyo. Pabugaw na po ko ani. Mukot magagnaong. Ga yaw-yaw pag yun. Papagay takasugo mo na imong istorya pabugaw kahoy. Unsa man imong isugo pa? Da kay sugdan na nako. Kay magmarites pa mi dito, kay wala kami kahuman. Nya, mao na imong unahon marites. Pagbuga dito kahoy. Ako ra imong lawas. Wa po kay trabaho tarong. Sunda ka man. Ta dire oh. Oh, Papa. buka dito. Yang kawe asa man? Sige kang marites ay pangitag kahoy dia. Naa kay bugaon. Wala man lagi. Tama na imong lawas oh. Dako ra ang lawas nimo nga. Sa gapo kay tarong trabaho. So si Papa. Pabugaw ko no tag kahoy. Puro pod gayon. Asa man taning Dos mo na trabaho tapulan. Sugoon magsigipag bagot-bot. So sugdi pati ka anak na. Tugar ti kang gilaparo. Tarog buka dia. Jadi pa. Gamay, oh ya. Kapay nung bugaw na ko. Sa tayo mengon? Wala pa. Buka, durubungon. Ay, tao nga ra ang imong istorya ha kay Buga na ta diri. Mo kung ano. magbugha dili sige yaw-yaw. Nasa pa magkamaman ana? Sige yaw-yaw. Oh, napay binughaan nga sus. Kakulo diri oh. Binughaan ba nagtarong tao? Kabulong habol kaning sundang. Sus, tinapulan ng tao na nga pagabugha na oh. Ako pagbugha di kabalo. Ano pa? Pero pa maritison sa silingan. Pertes kayo. Marites pa mi ito ni Abay. Marites. Mura na imong unahon. Wa pagani kay pamahaw. Sige na kag marites. Sige pagabuntagan ga kuanan isog na. Ikaw di pangisog ana nga sayo pa sa buntag. Wala na mo dire pag mata ninyo ampak na mo dito silingan kay magmarites. Wa gani mo kalungag. Kung nalay naglungag. Lok ni ubran Ay magsigaw yan ra.
Uy. Mati, sa ko pa? Buti sa po ito. Oo, balik na po daw. Antay mo ulit karon kaon na kay isapit ako ning kaldero nimo. Sapit. Total, dagan tubaw sa akong silingan. Kakakarabit ako dito. Pa, Oh, saman. nanay linungag. Oh, naan na. Gutom kayo. Ah, muna, gutom. Laag pa. Imo uli ra man dai mo gutomon. Gikan ako dito. Ay, magsige mo. Panghugas ang pinggan. Hugas na po, bago pa yung naabot. Mao na. Ug sugoon mo, magpagulbol. Panghugas na. Sige ah. Si pag magulbog sugoon. Oh. Ikaw po, Tibor. Nya, musta man ang marites ito? Wala pa. Mana? Uli na ka kay gugutom na ka no? Gutom na ko pa. Ah, maayo. Nya, mukhaon ra magkanon. Resultan pa. Wala kita sudanan eh. Pangay isang bulan dito sa lingan. Pusi-pusi oh. Wasyo, manghugas ang pinggan. Mangugas ko pinggan. Mantay mo kagubulada. Ah, bantay mo gamit ko kag pinggan. Ngay, magsige ta mo glalis oh. Pagduklon noon tamo Ano no. na dito? Pusyo pa. Mangugas ko pinggan. Manghugas ang pinggan. Salamat. Hugas, manay ko hugas pinggan ba? Ay, tol. Ano sa man daw? Nakulong kay bahaw yung papa nang di magamit. Na, ora ba koy bawo dong, bag-ora ba nang ninungag dong? Init pa na dong. Wala ka. Ingon na ba siya pa? Di na ba siya mukaunog? Init na karon kinahanglan na ba kayo kining bugnaw? Aw, ug mao na dong, di siya muka og init dong. Aw. Pabugnaon sa nato.